Good morning guys. Ano yan? Dagbuay sa Dagway marami kayo ang kadaot dito sa buwan kahoy dapit sa kong yabangan ni dapit sa Ayala access road madong ko sa Ayala marami kayo ang kadaot sa buwan bagong gitukod na building mga bali dilahang mga kuan materialis. Grabe may naibot dito Ayala ni dali dapit naibot nga naluka nga kahoy. Grabe patunganan sa kanang kuan magpintal sa taas building nauslo. Grabe gud, delikaduha. Napa Grabe. Grabe Ayala dako pa kay daghan pa kay building nakaharang pero ibinis ko ni sa hangin ng mga kuan kahoy. Grabe bagyo dyan kisuga. Grabe Sabihan nagpasa delikaduha yun na ay gawas-gawas. Grabe Ayala gani kay building karang ay masaylo sa bagyo kusuga. Grabe sa mga lubi-lubi. Grabe tinggo ba sa mga kuan signage sa Kipil. Grabe kusuga diri dapita sa Ayala mga guys. Grabe kay kadelikado kay kagabi paguli nako alas 7 patukapin gigo ra gyud nabot sa hipodromo sa giabangan nako apit ko malabay uban sa motor. Kaingon ko may pa kung wa ko mauli. Grabe gyud kusuga gyud sa bagyo gyud. Awa mga kahoy Ayala ni diri dapita. Grabe gyud mga damage. First time pa nila ako nga kuan napamatot nga grabe ka kusog ang bagyo na unsahon ako palagi ani ron na nakarangan gid balik ito sa agian kani balik ka sa agi iya malasa gid. Wagi kaya daan nga magian nga walay kahoy nga nakabalik. Aros tanan. Grabe ang kadaot ani bagyo
kuyaw ang samot ka kuyaw aning bagyo ha kung diri paagi sa ilawom kay daghan gid kayo aning balay ng lupad may swerte na lang ni kay ang hangin agis pa ba nakahol sa mga ano tamaan og maayo ito dapit sa ipudro mo daghan kayo nga nang bagong gitong balay ang ato puro panlupad. Dari David at pamisakuan pag-ibig dito Ayala to dito madong grabe sa init to grabe hindi pa sa ilo kahoy suga sa amin diri diba harap ako na diri kuan building ang ilang wall glass nabusgay dos hangin kapantan ni diri David grabe ko ni diri David grabe ko tuyo kay waterfront nanay kalibutan na ligis karsada kabuhat kalibutan no kabantan ni Dres ginagabantan mga tao dire kay kuan ni dire BIR ni dire sa kuan Cebu City loh grabe oy dating gubaas petron dire sus grabe gubaas petron grabe aning bagyo agad kusuga sugad masugad sa kung pangidaron karon po kasugad niya ning kakusog ambot lang ingon sila kusog kuno tong bagyo grouping pero karon grabe kining bagyo agad arang-arang lang hinoning bagyo kay wa may mga balay nga gipanglupad pangalsa kay ang hangin na mas babaw pero kusog yapon kaayo kurang eroplano lagi ini kagi sa hangin lagi kusog kayo padong na ko ani IT Park kana nga building mo na akong gikuan jutihan kani kana ano pisda dire guys pisda ni dire grabe mga kahoy naupaw ulod di siya ako sa pisda sunod ako sa akuan guys high-tech grabe dire sus naguba agad dire ang kuan dire kapit high-tech sus astang guard house sa akuan gwardiya dire tumba drilling na ako dire trabaho lake building grabe kusog agad lagi dire napita kanina ari agi grabe grabe pasad sus bagi grabe ko yung hina gitu tao yun grabe lagi hindi pa dito rin napita sus naupaw ang kuan naupaw ang ganang dapit sa kuan ay ito ba ni siya ay one ay ito upaw ang atop ganuti nila
Grabe kusuga. Padulong ako diri sa parking guys, akong gitrabawan. Dili lang takot to guys ha.